Grabe ha, daghan nagpiso ani oy. Unsa kaning klasihas piso? Tan-awa ninyo until the end ug unsa ni sila nga mga klase nga piso ug asa ni namo gipangkuha, no? Para makahibaw mo diri ra ni sa Cebu. South, pabor sa South. Mga certified breeder ni sila. Tan-awa ninyo until the end. Kapo kay sitap mo ni mga piso mo ni. Dampa sa mga piso kani mga piso ay karga ni padong sa Toledo sa So, kuot nagpitaka si Griffin, kaya man namig snack dire, then bayad na dayon man na bayaran. Bayad sa snack. Kanang ipakita sa kamuting kahoy. Daramong snacks dire guys, no? Hello guys, welcome back sa atong YouTube channel, no? For today's video, kuyog ta ni Kuya Griffin adto ta sa farm ni Dapodel kay si Kuya Griffin makuha og piso. Kuyog din ako sa bila. Kuya Griffin ay abot. Adong na miss bulok-bulok. So guys, nanami dire padong silang Sir Dapodel nga farm. Nindot kanil Sir Dapodel kay makaagi kita dire swimming pool, ganahan mga bata dire mga ligo. Na ganahan ni si ligo ay. Si hi. Say hi, uy. Mangitlog na ra ba to imong manok dito? Dapog. Hatag kuwangan production. Lagi. Oh, padong na mi arang kape Kuya Bi. Kay Griffin makuha ni siya og kuan. Piso, no? Another batch kay di mapugngan ang itlog, mahurot gyud dayon ya. Pila to ko imuha ka buok? 80 gani ako 50 ra kuwang gyud. Pila makubra ni, pila ka 3 makuan mo kuya? Ma. 15 to 17. Awa pa ni itlog tanan? Oo. Murag wala pa gid siya ng itlog tanan. Oo. Lano may gagmay. Kaya ako average ka naman. 16, 17 ako pa bito ko ka buok. Oo. 50 ra gud to. Kutas po dani padong ilang Dapodel oy. Kung mga rimo, kutas kinanglan mog kardio. Kadumdum naman ko dre guys kay sa katong vlog na to pag permero sa kakita tanawan ninyo. So ayan po na tong farm update ihang mga binuhi. Karon nalimtan akong bag patay ang battery. Kalayo. Oh, bye-bye sa. Kita lang ta dito sa manukan. Oy, daras Dapodel oh. Naghanang kailanin niya. Nanami diri siya hang yard. Nanata diri magtorta ka dito sa farm ni Dapodel. Nag-ongoing project siya sa aning kuan. Oh, perti lang danguga gyud kay bisag asa sa manukan pod kay. Tan-aw na tong mga piso ni Dapodel diri. No? Kuha si Griffin og kuan. Pila ni kabuk iya ha? Buto basa buto na rin. Mga ito patag ilang kuan? Lagaton? Gunting? Sige. Dolo man po dere. Nami sa kuan karon sa iyahang sani? Kanang brooding area. Let's go. So naagihapon ta dere sa yard ni Sir Dapodel oh. Nakakuan na siya, naka-merch na nato oh. Nakapalit sa merch oh. Dali ra kayo. Abel man na guys, barats ra na. So nataron dere ay. Sa yung mga laki gaandam pa sa mga piso kani mga piso ay karga ni padong sa Toledo sa unsa to pangas farm niyo grip bago BGC. Oh, BGC farm dara ang CEO dire koyog nako ni after ani dadon nila sa unsa to niyo grip Kantabako. So guys, naabot na mi dire sa yard ni Sir Agaton. So katong wala kakita pa di ay sa among video na nami vlog ani before, tanawa lang ninyo sa tong YouTube channel. Oh, tanawa naka-merch. Akong idol. Dara naka-merch na nato. Oo. Dara nami dire sa area ni Sir Agaton, certified breeder gihapon. Kakaila naman mo ani. Daghan-daghan naman tog views ang amo ang content content ra. Mohimo na po ni ron sa incubator. Try kang amo na ko. Yay! Bos amo. Umupo ra sir. Dara. Ako kita kayo madlo ko mo kuan ba. Dara. Kira na kabot hangin. Hi there sir sa Hi. sa mga viewer na to. Daghan na kailan ni mo. Dara. Mayong hapon sa tanan. Oh, dara. Arin ko si Boss Griffin og kuan. Dara akong buyer. Ako ng classmate so din ako oh. Oh, naman ni siya po. Punan dito. Punan. Ogon kasi may pagkatilaw wala tag. Aray, nami ganda mga kamuti kahoy. Yay! Mas ganda mo rin dira. Dara Dapodel mo ni kuan. Sergeant at Arms. As ma'am di ay.
Ay, yung ginito mong gikaway kay Utto pa man eh. Ay, may hapon balik na pod me. Ra ko kibito ray. Ra mga incubator DIY gibuhatan na. ni DIY ra gwapo kayo. Yung sa iya. Kuan mo ko ni si Sir gikagawas ba kamaog mga kuan engineering. Pwede mo magpabuhat ani niya pohon kung pa dughana na oy. Pag ari na to una wala pa man ni siya. Tas siya og hatching rate ron. May mga itlog niya dito oh. Kana di lang ta mo dool guys no. Ana lang ta. Kay murag na ko ano na nila na sana na Dapat man ni parare oh. nakuha na guro nila na limpyuhan. So arita sa gawas na sila diri ay. Babay oy. Babay diha. Ay ka wow. Tara. Repair mo siya. Na check box diri og anda may check box giroller gyud ah. DIY na. Ay grabe si Ro na check box oh. Wala na utong panser kay kuan Ligon pa man sa kuan gym poultry. So gamit ang check box guys kay dili magka sana magkakuha ng mga piso. Mang stampede ba? O di mag-stampede ang mga piso. Ewan na. O DIY ni Sir. Ano ta? Ay, sir. Yay nagi-andam snack. kita kay ba basin tagian is DIY. DIY. Down going niya nga kuan oh. Baga Project sa. sa kabugpano. Baga Kato mo tayo yung modif rebuild niya nya. Rebuild na ako. Tanaw tinipisa. Oh. Buhat lang ko, no? Kani? Ano naman siya nga buhatan ng bago ah. Ay imuhan eh. Oo. Ito Gikan. ang blue na ko dito. Bitaw sa nipis kaysa. Mo siguro makuha ng bugnaw. Sitter na siya niya. Ah, Wala sitter. man kuan ba. Jenny Pusa. Awagin ni Pusa. Shout out Boss Gibbs no. Sunod na to bisitahon ni hang mga incubator. Abot nag 90% na to 99. Kani? Mabot na ko 101. Doon, nabulok pero ang gana 101. Pila ka kuan imong na-hatch ron? 82%. Nya pila ka buok ka kuan na bayi. Murag katunga ra lagi kay kuan man to. Master na ka mo siksing ana to patanawon ko no. Dali ra man pag siksing. Ah. Labi nag 3 days dali ra. Asa ba nga piso? Na dito sa boss. Nauna na to na. Is dadaon lang ta to. Ikarga ibutang na ana oh. No? So ato na mga piso ni Agaton. Boss Agaton. Nas boss kay siksing na ni niya. Tanaw na to. Unsay ilhanan o sikreto sa 853 kay last time daghan kong laki. Napo de sa mga baboy dere. Oh. Tara, sod me? Dere ah. Ah, guyawan ako pamurman na usab na matom ning mga manok na mo sa una no. Ah, dere dito ko ni mo hapon. Iyang brother ba. Roading station ni Sir kano? Ni Sir Agaton. Kani dere na tag iya de ay. Wala puro na nila kisubra ni itong mga gi-deliver ni kuan. Landuto. Ganoy. Laki na. Naibay kila ra po. Available ni para sa meat type no. Oh. Lambol kay na. Meat type guys kung mudagko na yung mga pila ni edad ani ma-harvest na siya. Kuan 10 weeks no. 10 weeks so 8 to 10 weeks. Daray. agay dara oh. Oh apti kay re. Apti kay grip no. Ibakunahan ako ni. Okay, unsa gi bakuna nimo? Clone plus IB. Clone plus IB grip. Mao na ilhanan. Booster na lang ka grip asa daw. Laki. Oh, bye. So guys, ngan anion pag gender sa 853 ko no. Anaon nimo? Nay dili tupong ba? Na nay nagsunod. Ah, Laki. laki-laki. Ah, kani. Laki na. Na, klaro na mo kay ni. Nay nagsunod ba? Ah, Dili tupong. Yang So- laki. Ang laki. Tupong Tumbong kayo. anyara di makita. Nay mga langanin wala ko yapil para siguradong ko. Oh, asa ba? Oh, kana tupong kaayo. Tupong kayo ba? Oh. Kaduma ba layer, tupong yapon. So usa to sa tips no sa 853 nga kuan. Ang 109 kay Ang 109 kay ilhan man nimo. Pakita sila sa 109 boss. Kani ang 109. Nay puti kare pure black siya Pure black ang bayi. sa 109. Oh nya kato laki nang Laki na, naidat. yeah. Mo na gitawag og colored siksing no. Color. Kuha na ka ng Ay, kuha ng
Color Tuka ba? 16 niya. Kani siya, Nakato sa kabi. kuan ni siya ang itom aw kanang brown. Unsa na siya? Feeder no? Feeder 16. Pwede 16 din. Tara oh. So, iso sa check box. Tara ay. Check box DIY. Indo to na kunari ako dito ipasya. Oh. Tingin ba? Tunasian ilang boss sa San Bernardo. Nindot ang iyang ko ano? Pila rin gasto ni mga naning brother sir? Kani kay tag 200 mo siguro nag-visit. Ah, barato ra no. Kaysa mag-plywood ka. Plywood pa. Plywood mahal. Mahal plywood no. Oh, awa guys, pwede ninyo sundon eh. I-chat lang niyo sa Agaton, libre mo. Hatag ra ni siya diagram. Uy, planuhay. Ipang-rebits ra niya guys. Dapat di-ari ay. Tanawa ko na to. Nanya ko. Tanawa ko na, tanawa. Kasi amin nga. Maura man eh. Maura na ni. Allah. Ay, nagko no. Kasi 3 weeks sir, 1 month. Kuan, pizza 23, pizza 13 o pizza 23. Wala pa 1 month na. Wala pa. Dagko, oh, uy. Oh. Laki ne, tanan? Ay bay ana pilar ka mo. Ah. Wala na atong nag-order na ko. Silingan na mo niya. 50 ra man niya ha. So, kumusta naman imong sales sa dominant boss Agaton? Update ato atong mga viewers, we. Kada Pero sig. masad kay madamay mo gusad na pudel. Ah. Damay din na bangay. So, naragid kay market no. Na murag kaupat na ni nga kuan sa hats na. Okay, kita ko sa imong page. Sige na magkapanghatod kamong duha. Magtinabangay lang gid guys, no? Oo. Tara, oh. Kuha na niya mga piso. Da, di nyo tanawon? Ano? Okay, okay ra na eh. Okay ra ni? Oo. Update ko man siya. Oh, update ko ito. Lubot okay ra na. Oh, tanawan ninyo guys, usa pagpalit og piso. Check na ninyong lubot kung hugaw gani. Alcohol kay para safety gid ba. Oh, yay. Gibuburan mo lang ikuan. So, okay rin ko. Okay na tayo. Ah, para humot ba no? Nag-travel niya ba na like kalingawan. Pero dito wala ra dapat tubig lagi siya. Oh, igabot na ni. Kuan, yun ang bisag. So, Torres ha, biyahe pa ko na hour mo ko ni siya. Almost 2 hours. Negros pa man ni dadon. Labang. Tara. Malabang ba na yung kuhan? Tara. Gilahi na ang mga kuan. Labang man yung sapa. Itong sugan bi, ngit-ngit man. Bye. Ihap-ihap na oh. Ano ni kawan sir? Kuha ra na 25. 50 dahil. 50 dito. Tara guys. So, Imo na obserbahan. oh. Kung hindi ko gabi kuha guys sila. Matapok. Nang magtapok sa kilid. Binig inita na. Inita na. Basta magtakapok yung nana, grip ba? Oh, yan na bang initan. Awa guys, daghanam ko ano, dominant Sige. sige. Reserva nga 25 watts. Koilisan. Oh. Yan eh, ako pa nang maglusot ra man nila dito. Ako lang sa ning Okay, reserve man eh. So, atong ipon na mga piso, pila ni kabog gani, boss? Wala pa rin ako maihap. Ah, ihap pa di ay. Gindiran ako. Ginger. 5 na. 10. 10. Bensin ko nino. Ah. Mana abot kay 100 doon sir? 130. Ah, nindot kay mga itom ganahan because itom may gadak ko. 15. Sa ganahan na ko mamatay brown. Kani. Ang- Ani country. Ha? Ani patumpuan na yung brown red. Oh. Ah, basta na puti diha. Ngano na yung nana? Oh, naabi to. Kani kay wala kay ni. Ah, 20. cute kay mga piso ni Sir Agaton po do. Murag si Dapodel. Gihap na sila dire. 20. Ah, 25 na na. 25 na ni. 25. Inahin ra ay. Nakok 30 na mo ko ikuha dito. Itong kuhan lagi. So, Inahin ka kuhan. Kanahin ka di 109. 109. dara guys, so 29 ka buok, 109. Pagit ana, sir pa ko sa. Oh, Gawa ra ka. kita na. Di atong usbon. Oh, kana oh. Oh, kada kon ba kay. Oh, para sigurado ba. Klaro ba? Na. Kani ako man ang gikuha gyud ang mga langanin wala na ko yapel. Oh. Ila may ilahan ra ba nagdako? Pagabinan lang ti kaguhan para. Ah, maihaw mal, Galaki. malipay to si tiyo niyo ihaw nun. So sa ganahan mo kuha day og ingon ani guys, please lang ko ninyo diretso nilang duha, Daffodil or ni Sir Agaton sa hilig og F1 nga dominant kay certified breeder ni sila diri sa among lugar diri sa South sa Barili, no?
boss. Oh. Na abdi kayo mulang Na, pambag. Asa? Kana siya kuan lang nang develop. Gani kuan kayo, klaro kayo. Klaro kayo. Sagad di man maklaro sa kamera ana. Na, ang ubos niya. Oh. Pero wala nga ni ato lang ni ilain. Pero Ipakape na lang na ay. tanaw na ko, laki ni. Bahay ni, bahay ni. Ilain na ni. Lain-lain. So amo lang sa ni isud tanan ang mga piso then for the go na dayon ni, no? For the go na dayon ni. So i-chat ninyo sila sa price kasi sila ray kahibawan ni ako. Wala ko kahibaw sila mga pricing guys ha. Pero maagi mo nako nanay patong. Kita 150. Pila ang piso ani? 150. 150. 150 dai ko no guys, tilahos larga. Parehas ako ang palit sa una 150 kun to gihapon. No? Gab oh. Gab no? Oh. Kuyo gini sa pirme. Kumusta naman imong langgam dong? Wala hitlog. So okay na tong mga piso. Ato na ni ipak. Naipakapin kung mo ari mo palit, naipakapin. Indot kita na no. Naka-check box ba? Dana pa. Mintana. Pagapin rebayran. Pakapin re bayaran na usa oh. Dan ko rin. Sige. So guys, naagihapon mi dire sa ilahang area ni Sir Agaton dray. Amo na nakuha ang Ora na tanan. nakuha dito ang piso din na nag-andam dire og gamayng pagkaon oh. Nami kamating kahoy, soft drinks. Nas ma'am oh. Hi ma'am. Oh. Muna dire pod handler ni Agaton dray. So may kanindot magpambisi ta guys natay snack no. Kamuting kahoy. Tiwa di sila ni-update si chat ko pagka karon. So kuot nagpitaka si Griffin kaya man namig snack dire then bayad na dayon man ni bayaran. Bayad sa snack. Kanang ipakita sa kamuting kahoy. Daramong snacks dire guys no. Kamuting kahoy. Bayad na siya. Magbinayranay na sila sa piso. Dara ang piso dire. Kuyawan na ni sila asam ta padong. Na sticker oh, dami na nagprint gid oh. Vlog, pang-vlog na. Siga mag-vlog. Ano dito mo kay mga English speaking mo? Save like that. Okay, gamay. Right, kanti. Daghan din ni kwarta. Nagpinaskuhan. Save me. Tablet. PS5.